Mubalik lang ko, unya diri balik lang ko ha. Sige. Nakapi pa guys, ipuso na nimo na. Mana man na siyang kape oh. Gusto na ko ni kay bisig na nakuha mga pikaro. Uy, pre, nangbuntag. Uy, mare. Oh. Na. Ang kalaag mo lagi ka. Wala gi duty lagi, pre. Nagkuan pang bali day. Ugaw kay ko, nagpahulay ko kay gikan ko nagkuan ba? Nagbangag ko diya sa luya para sa among water dispenser. Water dispenser. Sa mga basura na mo ba? Dito, bunga nagbasura. Man si Mare. Ay, nasa sulod. Murag, ambot na kung sana diya. Tayo sa, it's my, kuha mo. Tay ba na mo? Na, dito sa balayo, kung gibilin kay Kape, kaya dito ay, magsigira kong lingko dito, ay tao dito. Ay, kaya kalaag ka. Gani, laag. Uy, Mare, kumusta man tong, naamanday, nakabuntis man na tong anak ni Kuan. Uncle, Elmer ni mo? Pang mga, karon pa ka, mga nakay naman gani. Ay, mom, pinadunggan ako ganyan, no? Ingon nila, ti Jemma na mo. Kula, tinood eh, ay. Ay, tusa, Mare, magkuha sa kong kape. Sige. Magkuha sa kong kape. Kaya lang ha. Balik ra ko dayon, mga pisa ko. Sige. Ay, mga pisa ko, pakapiyon ka. Uji ni ganahan akong parin ba kay. Sagdi ta maingon nga mga itagkape, tagaan jud tagkape. Oy. Kuansa. Kay mo, kuan ra kag Nescafe. Sige ra, okay ra, pre. Nescafe bago pa pukong nangapi ba nausik king Nescafe diri. Nay, kuan ni. Basing nagtuo kag ice cream ni asukar ni. Namilo dai si Marini mo oy. Ay, mas mo gawas to siya ron. Mo gawas ra gingina naman ako siya nga naaka. Mo gawas ra karon. Ikaw, basing ganahan ka mga... Bago ra ko nangapi, Mari. Sige, pag maniho lang diya. Okay, maura man yun ni kuha na to. Madalit o dali-dali basta natay bisita. Kapira yun. Huwag yun, di saan dito guys. Balay, at pagkatungan na ganin ako. Huwag yun ko ilain kuhan yun. Ay kay, kuha na po ka. Di kay ko makuha na lang. Kaya masakit akong kuto-kuto. Basta Nescafe. Kaya na, pre. Murag sa ulcer na ko, di ba? Pero akong... Yun yung maniguang na tabi. Kana akong asawa. Mo yun na. Di yun mo inam og lain. Puros yun. Ano mo, bago na namang giabrihan niyo. Greatest Premium Classic. Mo ni yung ganahan dyan nga Nescafe. Gatas? Di na mo inog gatas. Unay nakakuha na ng kuha na kay magdagook daw yung tiyang. Social ka ayo. Di mo inog gatas. Nescafe noon. Kusog kayo inog Nescafe. Mat, sige pagkuhan diya. Kay... Ikaw, Giorgio, ka, di ka mga pe? Magtiwasa ko ani ako ang gi-applyin diri. Nag-apply ko aning mga kuan ba kay basig madawat sa trabaho sa online business man Ito, siya. mahuman na to si Mari dayon para natin. Gawas na daw to siya karon. Ito lang paabot-abuton. Awa, di pa kape na pod. Kutay lang yung tao ka na rin nakatay brato kayong kape ron. Bis gitipid ka ng kape kayo, wala tayo laing kape. Wala tayo laing ipalit og kape. Nya, magpakape-kape pa ana. Kung kape na lang kaya kayo, magpasit. Nansag na siya, uy. Nagtipid ganito. Pakape-kape puglain. Hindi man siguro niya nabalibaran ba? Hindi maguna silingan ipakape. Yung dre mangyut. Uy, Mari, ali! Mga pita! Ay, oh, sige. Kanya na lang ko. Si kuan. Ay, napare kape. Napare kape. Gamay lang kita kape pang oh. Gamay lang kayo ba? Asa ka, wala ka na pagguro ni. Nasa pagguro ni. Mali talaga. No, gamay na lang kayo ba? Ha? Di na yung takabutan ni Ugma. Nga ni magtanog ma. Ay pag ana ba kay sa lagi na maabot si kuan. At lagi nato napakapihon. Yung lagi ko nga wala tayo kape ng karoon kay. Hindi ka man niyo. Ano no? No, wala kape. Kabudget ya sana. Kabalo kaya. Ano ka anak pang mga kabudget ang kape, di ba? Kabalo man kuan. Lain pud og wala kay tayo lang ikadalit kape na lang. Ikaw ba is sobra sa maulo kung nariban mo. So, di mo lang higalay nga magkuan ka ng kape. Hilang mari kape lang kay brato ra magukay kape ron. Ikaw, di, basang ganahan ka mga pe. Ay na di na ko kay pirong mo na mo gamay na lang kay ba oh. Pagsud ka na si pangat ay sige yung kay na akong Sige ra, pare eh. pare mari unsa ni Nari kay kwarta ipa dito kape. pila naman ang 25 grams eh. Mahal ba ang kape ron? Kapal naman kana, mahal tayo. Kasi kape yung kape. Pirong mo. Hindi na pag kape. Sige lang. Kape lang diyan. Kung sa ko ni Mariha, mabalik lang ko, unya diri balik lang ko ha. Sige. Nakape pa guys, ipuso na nimo na. Mana man siya kape oh. Gusto na ko ni kay bisig na nakuha yung mga pikaro.
Di lang ka Mari ha. Ah, sige, sige, Mari. Balik diri ba kay si Sige kayo na akong asawa kay Sige, pare kayo. O mo gud ya, di gud na siya mabuhi ko kape. Nakatimpla okay ra na. Ang kira na pare. Siya kayo na. Sige ra. Bilang kay ang sabra guro na kado kay ginamot. Wala ka kape Mari? Wala pag Kung sunod na akong baso ba? Paabo ta ba? Wa kay mapaso ng tao. Paday ka Mari. Sige, kuan. Pag-isuti sa kong dama rin. Ah, sige, sige. Kuan sa ko kay hapit na kuan ba o dapat mahumang ko to ron. Sige na, istorya ay glingkod yaon, ay kuan yaon, pasada dapat glingkod. Diri o. Diri ka o. Sige, pag-istorya na sa mo diha. Mari, mo kuan sa ko, tiwason sa ko. Ah, sige, sige pare. Kayo, mahuman istorya na ba? Ay sige, pakita na yung batasan. Hinagday kag kape Mari no? Daghan sa imong gitimpla Mari. Oy, bantog ra day ni gamay na tong kape nang mo didto. Kay daghan man kay kag gitimpla o hapit nga puno imong baso. Ay, si pare, manggula ni Mari. Yahanggi, dala diri ang kape baw. Mo, na inform good nga. Kanang, sini, gatipid ay mo diri adi ay. Abi, mo guna ko kanang ukira nga mga pime diri ah. Sige lang Mari, kay, di na lang po na ko ni itiwason ning kape kay. Kahapit naman ni katunga ang ilisan lang nako. Ilisan ako, nagbalik na ko diri ah, kay para dili ka magkuan ba kay. Sa man, hindi naman po ta katulong og kuan ani, maulaw naman po ta magsigig kuan sa imo ba nga. Kanang mo istorya gi ka nga mahurot niyong kape. Sige lang kay lisan ako nagbalik na ko niya. Nagbalik na ko dili na jud ko mobalik diri kay para dili na pud mahurot imong kape kasi pare mo sige panguan gud ani kaganiha nga yaharang gikuan ba. Okay raman mga pika Mari basta katunga lang puno mo kay na imo Mari. Ah sige sige Mari mo uli lang ko nyaman mo balik ko niya kay kung ilisan imong kape para naakay kape nga kuan ba para matipid jud nimo. Kay maulaw pud ta mo sige tag pangapi diri karon lagi tanan diri ah. Salamat kay sa inyong kamaayo Mari ha. Maayo kay mo sa kuha. Ay Mari, may kay naa ka diraan na gyapon ka dia. Ara o ilisan ako nimong kape nga kuan. Kay para kuan ba para dili ka magyaw-yaw kay lain mo gyud ka mga istorya gud. Ilisan ako na kanang kani kay isa ra to kay nani. O kana gilisan akong daghan para di ka mahutdan gyud ba. Eh, salamat ka ni Mari ha. Sige Daghan na kay kog kape. O kana ha, daghan na kay ng kape ha. Siguro naman nailisan na ako to kung giinom niya. Kuha pong kana nga wa nahurot kay para ikaw nilay kape ana kay para di jud ka makuan ba. Kay di na jud ko mobalik aning balayan ni. Kana daghan kay na sa mo, pwede kay na ako na triplehon imuhang kape. Daghan kay na sa balay kung balik diri ah.